Grabing kaguulman ang ilang giba tungod kay ang ilang amahan mao'y unang nakala sa COVID-19 dinhi sa Subo. Apan mao kini ang naghatag kanila og kusog sa pagtukod sa programa nga We Will Rise Together aron makatabang usab sa uban. Atong sayran sa report ni Femery Dumabok. Ang kamatayon sa ilang amahan tungod sa coronavirus disease ang nakapaigmata kanila unsa ka seryoso ang problema nga gitubang dala sa COVID-19. Nagbangutan sila sa kamatayon sa ilang amahan samtang ni-isolate sila nga pamilya gikan sa komunidad halos usa ka bulan. Ug dinhi nila nahuna-hunaan unsa ang epekto sa problema ngadto sa komunidad. So while alone, I mean, actually ganahan man gyud mi mutabang. Aside from, namatay akong papa, ganahan man gyud mi mutabang sa community. And I think so we were trying to ask what we could do. And then at first nitabang mi sa mga frontliners. Nangitaw sab sila og paagi aron mahatagan og trabaho ang mga nawad-an og trabaho sama na lang sa mga construction worker. Didi nila nakita pinaagi sa ilang gipa-fill up nga form online ang ilang mga nahimo karon nga benepisyaryo sa The Rice Movement. Like rice and canned goods and all these things. But then after we realized nga, we need to repack, we need to, and then we can't go out, like this is complicated, mag-grocery shopping pa, so we wanted to keep it simple. Og ning simanaha lang dul-ana sa usa ka gatos ka mga tag 25 kilos na sinakong bugas sa ilang nahatag. Gimo sab kini sa iyang pamilya nga naa sa Luzon area ug tinguha nila nga mahimo kining nationwide sa yanong nga paagi. Aduna usab sila mga higala ug kauban sa buhat ang mitabang alang sa pagfinance sa maong kausa. Dugang ni Padit nga diha sa ilang pagpanghatag, aduna usab sila gihimo nga extra precautionary measure nga dili sila personal nga makaatubang sa mga tao gikan sa pagkumpra sa bugas hangtod na sa pagpanghatag aron usab dili sila mataptan sa virus. Silang pagpanghatag sa mga sinakong bugas ng ilaw sa pagpasabot kadto sa publiko kung unsa ka seryoso ang problema nga dala sa COVID-19. Kinungdan nga angay lang ang pagsunod sa kamanduan sa gobyerno aron kita maluwas. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.